Si Mayor Nestor Archival kagahapon gihimo na sad ang groundbreaking ilahag yun eh. Sila may mga engineer ubang nga ging mayor. Oh ba? Pagka-engineer to sa abogado. Kagahapon alitas nindot nga balita. Kabahin sa Cebu City Medical Center matiwas na gyud kagahapon sa 2th floor ha. Atong pangutan-on ni iyang detalye amoy atong ipangutana kabahin aning nindot nga balita. Mayor, good morning nimo. Good morning, Uka. Good morning sa nagpaminaw sa istasyonan. Mayor, amo lang i-recap ang among na istoryahan on air kagahapon ni Konsehal Alvin Arcilia kabahin sa kuan kanana ang groundbreaking pero ingon siya kagahapon nga daghang i-retrofit pareho mamong engineer estudyanteng maestro asa man dapita ang i-retrofit unya pilay budget aning maong tambalanan karon nga ipadayon na ang construction ini. Okay, so mauni Uka ang gahapon ato na ning lunch or ang pag-resume so sa paghuman sa CCMC. Ang kaning phase morning continuation sa paghimo sa ospital nga wala gyud na nahuman for about 11-12 years. Now, ang kaning paghimo ni ani mao ni ang paghuman padung gyud dito sa 7th floor. Babaw no naman tay 7th floor ani. So ang kung mahuman na ni siya sa 4, 5, 6 then ang 7 na naman na niya ang top floor na murag butang na itong murag rock deck lang siguro. Ang nangitabo, ang kanang gikan sa basement ngadto sa 3rd floor, ato na siya nang ihinay-hinay pagsaka. Considering na ang kanang phase nga gipanghimo sa upat ka kontraktor, wala gid na siya mahuman. So ang kadot mer ha, kadot mer wa mahuman ya nganong gi-operate man eh. Okay, tungod lagi kay nagkinahanglan na gyud ta og kanang health services sa atong syudad. So kung hinumdum ka nga nagsugod na 11 years ago unya pag pila nakabuk administrasyon wa pa gyud nahuman ang gasto nato mogawas og more or less 1.2 billion. Kuha. Unya pagsud nato atong July mao man ginay atong direksyon nga mahuman na so atong gihangyo ang uban nga mga kanang mga consultants or mga trades like architects, engineers, mechanical, electrical nga pagtabang sa atong syudad aron ilang matan-aw unsay kakulangan. So, nigawas nga after 5 months to 6 months nila na kanang evaluation, ni-submit na sila dito sa council nga daghan kaayo ang mga butang nga humanonon. In fact, na atoy amount nga ilang gitan-aw, ilang gi-report, pila ang angay gamiton nga kwarta para paghuman gikan sa basement padulong dito sa 3rd floor. Ang kaning sa the 4th floor going up naani siya structure pero ang iyang sud motoy wala mahuman kay naatoy kontraktor nga nisugod taon-taan gipahunong man to. So kadto unsa nalimot ko nga ato nga kontraktor nga gipaundang unsa naman to nabayran ba kato city government mayor kay mura mag nitsabaw to kay nakasugod na sila nya gipaundang unya ilang mga heavy equipment habilin ganito diya. Naay amount yun nga nabayad. So murag sobra sa 100 million may nabayaran nato ato. Grabe. So mo na karon ang paghuman gikan sa 4th floor going adto gid sa top floor mao na during the time sa last administration ilan na sad ning na award ilan na ning nahimuan og kontrata pero pagsud nako akong gihangyo ang kontraktor nga ato unang i-evaluate unsa gyoy kanang scope ani para makaibaw ta hindi kahuman nga naatay makita nga pareha og kanang tanan-aw nga asber plan mao ni siya. So mo nang medyo na kuan og gamay na delayed og gamay ang pagsugod unya karon aghapon ato na gyud nang gisugdan. Pilay budget ani mayor? Unya
nabid naman tingali. Oh, nabid na during sa past administration. Ang iyang budget more or less mga 700 million. Dako ni. So magkapahumana ni up to 7th floor. Oh, mahumanan ni na may atong gitanaw nga plano nagkasabot na sad ang atong mga engineers ug ang contractor. Ang sulod na sad ani sa hospital. Ang mga equipment. Ang mga equipment. So Correct. katod sa unang equipment mayor wa na dito gamit nagaguba dito or usable pa. Yes, na ay mga equipment as reported nga sa wa pa man ang ospital at sige pagtrabaho kanang ilan ang gikamalit. So Uy. that's why ang uban wala gid na nagamit tungod sa kadugay. Unya mauna karon. Ako ning gi-quantify gusto na akong makuha ng mga reports ani. Now, asa So, napita balik- og pila ni kahaligi kay kagahapon ningon si Konsehal Alvin Arcilia sa akong interview dire nga dunay ipang retrofit. Asa napita og pila kahaligi sa inyong tan-aw ang i-retrofit kay murag na ako medyo pilay nga haligi nga dili magtukma, delikado. Okay. Ang as per reported sa structural engineer sa report yun nga well na ay murag hiwi. Oh, Hiwi. Pero ang retrofit pasabot ni Kunsehal Alvin ang pagtulid ani. Pero ang tangtangon dili walay tangtangon ang iyang sud sa ilalom ilang gitan-aw walay okay ra walay problema. Ang kanilang Pagtanos? dili ba, tuntun ba? Dili tuntun. Dili yeah. siguro. Kasabot ko na tuntunado. Dili tuntunado. Na imong silingan ang utana kumusta na kuno ang Guba Hospital, Guba Baghagihapon og katong taytayan okay. kuno pulang bato. Unsa na kuno Okay, kay magato money. magulian man in taon ni ditong imong akong partner ring imong silingan. Okay, first, mauna ning sa CMC. Kung mahuman na ni, at least na natay mga 400, more or less 400 beds, okay? Ito pagkakaroon na atay mga 100 beds kapin, o niyang naglisod ang atong mga uban nga pasyente kay usahay magtagutlok ang usa ka bed, no? Labi na kaning mga nakay. Ikaduha, ang gisulti nimo ang kaning sa guba. Now, ang kaning guba hospital, kuan na ni siya, kanang ato na gining renovate o niya nanay mga improvement. In fact, pag-akto na ganining na ginurahan natay equipment dito na nanay x-ray dito. Good. Murag dili na kay kinahanglan mo bahada pa diri syudad ang mga naay pamati sa lawas ito bukid. Yes. Within this year, dungan-dungan gid ni siguro pagka human kay ang katong second floor nga ang nag-fund ang Department of Health, mahuman naman sa to. So makadawat medyo daghan og pasyente. Arang-arang. Now, ang basic ayong mga services kanang mapaakan sa iro, sa survey ni Konsehal Alvin, daghan kayo ang mapaakan dito sa bukid. So that's why yang gihangyo ni amusang gikuan ang city health department nga magbutang og stock dito. Kanang anti-rabies vaccine. Mahalang di Okay. kayo daghan. Kay kinahanglan man na nimo i-store og usa ka Refrigerated man ang freezer kuan. ba? Refrigerated. Kayo dako sad kayo ang gasto. So atong paningwaon nga within the month of March makabutang ta dito aron di na may mapaakan sa iro, dili na mo ari sa Syudad. syudad kung dili kayo daghan ra. Pero naaman sa day mga kuan karon aside from pabakuna, anti-rabies vaccine nga pag-educate jud sa mga kanang tag-iya sa iro nga atong i-vaccinate ang ilang iro para og makapaak gani. Dili makatransmit ang rabies. Rabies. Pero kani magong mga katawhan nato dinhi sa Cebu, bisan ang iro kanang baksinan magpakan paghapon magpa-injection na gyud gihapon para siniguro. Bitaw siniguro bisa ka kupod mayor oy yati. Siguro on tanay. Mao na. So, mao ni mayor ikaduha. Mao nang sa guba, no? Now regarding sa Taytayan. Taytayan, well, ang ilang pagsaad niya ilang mahuman untang December na move gyud ni tungod sa mga katalagman, no? Grabe man. Tinuod. Aghan kayong katalagman unya
karon namuo na po ang ilang deadline na nasa ni sa may mga April, May, no? Uy, wa ba ni bayron sila sa slippage ni Mayor? Ginani nga kuan og kanang force naaman ni majeure sila wala. naaman ni sila request nga at least na move because mauni katalagman. Naan ni sila bayranan unta sa dimurahi pero tungod may naay rason man god. Tinuod bitaw. Dili po nimo So, at magkuan least kay. nagsabot na lang po niya siya in charge man dito si Unsal Alvin sa bukid. So iyang natan-aw karon nag-move naman. Nag-move na and within this month magbuhos anto sila. Arang-arang